Unsa naman Giingon po sa problema? International Criminal Court kung ICC Radyo Mandong, pinaagi silang spokesperson nga si Fadi El Abdallah. Isahang pagpaklaro kagahapon nga pag-surrender ni former President Rodrigo Roa Duterte. Desisyon man ay sa Philippine government Radyo Mandong. Yes, tinuod na. Himo man sa Philippine government. Tinuod na mo nagisulti sa ICC. Karon mao ni ang ilahang gusto gyud madungog gumikan aligasyon deny sa gobyerno dinhi sa Pilipinas ang pagpaaresto kang FPRRD. Igo lang ba daw sila matod pang nagrenta og airplane para ihatod daw dayon dito sa ICC si FPRRD. Gani ka Jumandong, ang man di ay nga face di ay karon nga nagsumite og mga dokumento, mga ebidensya, naa pa man ni sa pre-trial phase diin ang mga judges mooy mo suta kung ang kini nga mga charges kontra kang Duterte kinahanglan ba mo proceed sa trial. So maghula ta ani pila ka adlaw Radyo Mandong samtang naa sa pre-trial phase ang mga kaso ni FPRRD. Ang decision sa judges ang atong hulaton kung kinahanglan pa ba mo proceed sa trial, which is ang katong una nila giingon karong September 2025. Di basta-basta so sa ato pa. Kung based unya sa mga pag-ukay sa mga judges sa mga ebidensya, kung kining ebidensya maubay magtukmod sa ilaha nga pagadunggon ang kasong crime against humanity for murder kang FPRRD, so magdepende unya na sa appreciation sa mga judges sa mga ebidensya nga gihukad ngadto sa ilaha sa kinin ang prosecution. So pananglitan dili mo believe ang kinini ang mga husgado Radyo Banren sa mga ebidensya gipresentar nilang Trillanes o nila ni Conte o di Lima nga mingon ang mga judges sa maning mga ebidensyahan ni may bulok politika man na nga dili idayon ang trial na posibleng matinuod tong giingon magkasama sa reliable source nga mga pitsa 15 daw buwan sa Abril murag moabot nas digong dres Pilipinas. Nasa yun ang growth sa mga eksperto na Radyo Mandong. Agitan daw sa reliable source. Magbiko gyud ko pink. Madayon gyud tong sabot Radyo Manres ka magbiko tag pink.